Mami! Oh! Mami! Oh! Toys ko nga, boss! Ada tayan ti abay titugaw, anak. Mami! Mami! Nyamanan aya. Awan mo! Ite! Ada taayan ti abay titugaw nga rod, anak ko. Awan mo't mami! Madigma sa bulan! Ada taayan ti abay titugaw. Mami! Awan mo toys ko nga, boss! Apo day tinuob nga makadisturbo ti pa nagtrabaho nga. Mami, awan mo! Ite! Anya day to nga ikumanya day to hangabas. Hangabay titugaw. Kumadigman na kita, awan mo tatay! Madig nakita kasano day ta dagdakkel nga ngiwat mo tigam gamitam. Apo. Nagbiro ka tamo lagat mo tigamitam. Hanga day tangiwat mo. Awan mo tibas tatay ka! Awan ti basta tay itka. Nagaduti obra at mami ka nga mami. Abaya. Kumadigurd mabirukan nato ibas ko! Madi mabirukan nga sa dut kaki di ang. Ay na apo day ti nga ubeng. Amom anak ko ti pagbirok mata haan nga ngiwat. Ay na. Awan mo to! Awag. Ay dayta ngay kumani. Nga dayta. Ang nga bas. Nga dayta kawalay. Ay apo ta iraso nampay lang nakadakdakkel tamatam nga kas lalaba. Di makita ah. At ang tumagamin ngiwat mo ti pagbirbirok mo. Apo. Agayam kalatatatani. Nagado ti braag. A few moments later. 1, 2, 3, 4. Mami, igatangan na ti toys ko. Wan. Manumanan. 2, 3, 4, 5, Mami. 6. Mami, igatangan na ti wakotsing nga toys ko kin motorcycle. Wan nga ro, dan ka man tumisturbo anak ka ni. Nga man tayo nagpatingga akong. Ay, ito nga ubing nga. 1, 2, 3, Mami. 4. Mami, nagadumot ti kwartamon. Mami, mabaling nga kwa, alaoy ko na jay kwarta, na jay 1,000. Kala ka man anak? Mami, di ba ko nanininong po igatang ko ti toys ko aja inted na nga 1,000? Agtal na ka man kunat. Di ba ko na nangigatang ko ti toys ko gabi na aja inted na nga 1,000 hindi Pasko tapos inutang niyo. Mabalin ko nga lain ni Mami. Nya? Agsingir ka? Tuwin Ka talagang agsingir ka. Sige tagkin yung tata ah. Manunautan ko kanyam. 1,000. 1,000. Nung ko. 1,000. Uy. Manipod na yan ka. Manuti nagasgastok kanyam. Diaper, gatas, badbadong, amin na kinkinan mo, tintinapay, toys, manamin dayjay. Nakikortak mo't dayjay. Kinanahin nyo ulit ang ututangan di kortak. Kunayo bayadan nyo. Ginanayong latan. Agtal na ka na, hindi ko pagtal na. Umandidil kayo. Agtal na ko. Umandidil kayo. Pay kunayo. Kuna ni teacher may mabalinda kayo anong ngayon reklamo ti DSWD. Reklamo kayo ti gobyerno. Bakit kayo ni teacher ko? Sino dito nga gobyerno? Bakil nga tao? Isangom! Saan ganyak? Isangom tablatan kayo nga duwa. Ano ka nga sinil? Kurang lagarod dito pagbayad tayo ito utang.